diha sa akong Dios. Akong gibunto ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadauhan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nga bali, samtang ang mahuyang nagabakos o kusog. Ang mga busog nagpasuhol pan, samtang ang mga gutom nangahaplan. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagawihaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kailagman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabuos ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw. Kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangol gikan sa abog. Gikan sa abog iyang gisa ang kabus. Aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili, ug paghimo ug mahimayawong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay